Aduna day usa ka kaso sa COVID-19 nga natala sa dakbayan sa Talisay. Matud pa nga wa kini malista isi PUI o PUM sa maong dakbayan. Silian Sinkulan sa report. Gikonfirmar ni Mayor Samsam Gulyas nga aduna nay usa ka kaso nga nagpositibo sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Ang maong nagpositibo maoy labing unang kaso sa dakbayan. Gibutyag usab sa mayor nga ang pasyente anaa nagpuyo sa usa ka subdivision sa may barangay Lawaan 1. Anaa pa karon sa ospital ang pasyente ug mipahigayon na sila og contact tracing sa mga gikahimamat niini. Pastorya nami sa tao sa sulod para gi-investigate namo where the patient has been the past few days, unsay iyahang edad o unsay mga iyahang mga possible na na-meet aning panahon na before siya na-admit. Samtang nakordo na usab sa kapulisan ang panimalay sa pasyente aron masiguro nga dili makagawas ang mga anaa sa sulod ug higpit silang ma-monitor. Naka-quarantine ang anaa sa panimalay. Right now they're all on home quarantine, everyone, all the maids, all the drivers in the area. Nag-contact trace lang mi sa uban na naay mga nakamit kaniya, human ang uban gibalhin na namo og facility. Apan nasayran nga ang maong pasyente wala nalakip sa listahan sa mga persons under monitoring kon PUM o persons under investigation kon PUI. Wala siya nalista diri sa among PUM ug PUI. Because he wasn't reported, most likely he didn't report that he had symptoms. Samtang kaganiha giandam ang mga disinfectant chemicals ug equipment aron ma-disinfect ang balay sulod sa maong subdivision. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.